John chapter 15. Ako ang matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlo niya ang tanan kong sanga nga dili mamunga og pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo og mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagis mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Pabilin kamo kanako og ako magpabilin kaninyo. Dili kamo makabunga gawas kun magpabilin kamo kanako. Sama nga ang usa ka sanga dili makabunga gawas kon magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan kay kon wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako may sama sa usa ka sanga nga ilabay og malaya. Pamoniton kini og itambog ngadto sa kalayo aron masunog. Kung magpabilin kamo kanako og ang akong pulong magpabilin kaninyo makapangayo kamo bisag unsa og madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan kapasidunggan ang akong amahan og ingon niini og sa ingon niini kamo mahimong akong mga tinun-an. Nahigugma ako kaninyo ingon nga ang akong amahan nahigugma kanako pabilin kamo sa akong gugma. Kung tumano ninyo ang akong mga sugo magpabilin kamo sa akong gugma. Sama nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan og nagpabilin sa iyang gugma. Gisultihan ko kamo niini aron mabatunan ninyo ang akong kalipay og mahingpit ang inyong kalipay. Kini mao ang akong sugo kaninyo. Paghigugma ay kamo sama nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. Kamo ang akong higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo, dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon, wala mahibalo sa gibuhat sa iyang agalon. Hinoon, tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisultihan ko man kamo, kuman kamo, sa tanan nga nadungog ko sa akong amahan, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili og nagtudlo kaninyo aron kamo manglakaw og mamunga og bunga nga mulungtad busa ihatag kaninyo sa amahan bisag unsa inyong pangayoon kaniya pinaagi sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo. Pag higog maay kamo. Magampo ta. Ginoong Dios nga labing gamhanan, ipatunhay Ginoo ang imong gugma sa kada usa namo ka mga kinabuhi. Tabangi kami, Lord. Nga dili mi igo lang nga makapaminaw, kun dili tungod sa imong nga gugma makabuhat mig unsay amo ang madunggan gikan sa imong mga pulong. Himo ang tin-aw ang mga pagtudlo o Dios. Badlo nga ang kada usa namo bisan ang magwali Ginoo. Tudloi kaming tanan. Walay usa Ginoo nga dili karon makasinati sa imong pagpasabot sa unsay tinuod nimo nga gugma. Amo ning gipangayo, giampo og gipasalamatan niining kabuntagon bans pagtuong imong gahom na nalipod og nagtabon kanamo. Ang imong dugo naghugas kanamo. Salamat nga matawo kami sa tubig og matawo usab kami sa espiritong mosunod diha kanimo. Sa ngalan lamang ni Ginoong Hesukristo among Dios, Hari og personal nga mangluluwas. Kitang tanan maingon, amen and amen. Magapanglingkod tang tanan mga igsoon. Ang pinaka-highlight nga imong makita aning John chapter 15, giunsa pagsulti ni Lord ang tinuod nga gugma, kanang naa sa verse 13. Ningon diha, ang labing dakong gugma nga ihatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala. Mao ang paghatag sa iyang kaugalingon niyang kinabuhi alang kanato. Unsay gihatag? Kinabuhi. Now, karong bulana nadato og ayo ning mga tag-iya ng mga chocolates, flowers, tag-iya anang naang mga souvenirs. Pag Valentine's daghan kayo na. And I'm sure one of you mag-post na pud ana or naka-post na gani. Kay nanay ni hatag. Hinduta, no? Hinduta kayo. So, doon na tayo paghigugma sa Diyos. O sa pamilya, ang mga anak, gitudluan nga mahigugma sa ginikanan, pinaagis, pag sunod nila, pagtahod nila.
O ang mga asawa gitudluan nga mohigugma sa bana pinaagi sa pag-submit. No? Pag-submit. Ayaw nagbaliktara. Kay ang rason man nato mas magaling tayong mag-isip kaysa sa atong mga bana. Pero naagyoy panalangin basta mag-submit ta. Dayon, ang mga bana pod mas labaw pang gitagaan og kuan kanang kay gayunan nga ipakita ang tinuod nga gugma. Unsa to? Love your wife. Igugmaon ng asawa, dili nimo kayang kusion ang imong kaugalingon. So, ingon ana, kay usa naman siya nimo sama ra nag-imong kaugalingong lawas. Then, ang atong mga anak, ginamatuto na to sila, dili lamang kutob sa pag-provide sa unsay gikinahanglan nila, kundi kanang Kristohanon nga paghigugma. Mamayong gani ka Kristohanon nga paghigugma, apil na ana ang pagbadlong nila nga pinasubay sa unsay gisultis pulong sa Ginoo. Okay? Then maghisgot ang gugma sa atong isig katawo kanang dili ka manglibak, dili ka mandaot, dili ka kanang di ka magbutang-butang, di ka manghilabot sa gamit sa imong isig katawo. Unya tanan imong himuon, imong naa uban ang imong mga pag-amping basig makasakit kasi mo isig katawo kay kung nahigugma ka dili man gyud nimo pasakitan. No, magjilos pagani ka. Tama? Magjelos sa gani ka, huy, nganong nilamano ka ganinang human og simba, COVID man ron. Nga na, no? Magjelos. Tama? So, kung gugma gina, dili gina nimo pasakitan. So, manay gugma nimo sa imong isig katawo. Now, kung dirita sa atong paghigugma sa atong isig sa Dios mga igsoon, mao nang musimba ta. Amen? Mo alagad ta sa Ginoo. Amen? Magampo ta, unya, maglikay tagbuhat sa mga butang nga gikasungutan sa Ginoo kay nahigugma lagi ta niya. Munang dako kayo na nga pagkabakakon mga igsuon, nga mayon kang nahigugma tas Ginoo, pero ang mga butang nga giingon sa Dios nga isalikway, mao gampo imong gibuhat. So bakakon kayo na murag pagpamakak na mga igsuon nga atong nahimo. Nga mayon tang nahigugma ta niya, pero atong gibuhat nagpakita nga wa ta higugma sa iya. Kaya nga itong gipanghimo, makapasakit man sa iya. Tama? Now, kadtong tanan nga gugma nga akong gihisgutan. Gugma nimo sa imong isig katawo, gugma nimo para sa imong pamilya, or napaday, no? Kanang gugma nimo karon sa kinsa na siya. No? Nga lipay gug kayo kag magkastoryahanay mo. Sa una, sa naapa ko dire, unya, naa siya sa Negros. Grabe, namiad ang pamina nga magtawaganay mo, magdungog ni mong tingog. Mag-imagine na lang ka, bisag di mo makita ba, makadungog kas tingog. Bless the Lord, O my soul. No, lipay yun ka. No? Nya, naata ng effort, ana. Og maghisgot ka gugma, naatanan nga effort, tanan ihatag. No? May reklamo na siya sa ako, nga, wala lagay kay hatag-hatag na kong flowers, no? Nya kay Mayo man ayang birthday. Sana kapag hatag og flowers nga gipang ibot naman ang mga flowers kay gihatag didto ni mama. Ha? Bato-bato sa langit ang wa kagets na magpamalandong. Gipanguha na mga bulak kay gihatag dito ni mama. No? Nangahulog na sa kalatsotsi ning uban. So, wala lagi kay hatag-hatag na ko ana. Wala kayo kay hatag-hatag na kog cake. Naghan ka kayo kung wala na hatag. No? May gani kay na ay mga pulong sa Biblia nga atong pasanginlan, no? Anong ingon diha sa Acts chapter 3. Bulawan o salapi wala ko, pero ug unsay na anak ko ihatag. Mo dai na pasangil, no? Sa iluan na ko mami oy. So, mauna, tanan nga effort. And then, og dili po ka magbantay, ana, kay pareho man babae lalaki, pareho na siya, nga muhimog effort, basta nahigugma dyan na. Pero og dili ka magbantay, ana, magmatara ka og buntag, kay pag-abot sa panahon, magsige na lang kag hinumdum sa tanan niyang effort nimo. Unya,
Tuwa na pod siya sa uban nag-effort. Tuwa na pod siya sa uban nga hatag-hatag na pod og Valentine's card. I said, demonic lagi na nga practice. Di na biblical. Ang biblical, gihatag yun ang kinabuhi sa atong Ginoo. Tungod sa gugma. And then, sa padayon nimo, tuwa na po siya naghatag-hatag og cake. Happy Mansari. Tuwa na po siya dito ka, no? Sila na po'y magkuyog. Kung asa mo nangadtuan to po sila mangadto. Unya, sultian kaniya nga, katong among nakoy place nga gusto na akong adtuon. Pero nakaadto na dahil siya kay gidalaman siya sa una sa iyang ex. So dadto na po niya dito, niya i-post sa Facebook, ikaw nga ex makakita, i-block na kay sakit imong, i-block. Kay sakit imong dughan. Nga diha, tananuroy diha, pag yun mo idala, sakit kayo nang imong gibuhat nako. Drama na kaayo. And then nasakitan na ka, and then nag-investigate ka. Imong gisusi kayo, pamina ba? Gisusi ni mo kayo. O nya, nahibawan ni mo nga, dili lang di ay ikaw ang nakaagi nga, nag-effort siya ni mo, daghan na di ay. Nga kung imong totalon ang iyang nagasto, sa pipila nakabuok nga niagi niya, nga hinigugma kunuhay, og natigom pa to, kanang gitawag na to, bungga, kung magminyo na, magpakasal. Kung natigom lang ng gasto sa date-date, palit-palit, o mga, no? Na mga teddy-bear, mga igsuon nga, teddy-bear. Nga kung mo palit ka na, usahay ang imong paliton, mas dako pa kaysa sa imong hatagan. Sakto? Nga inigugos niya, luoko na lang niya. Na, kita mo, anak? Ya karon. Kaya nasakitan man kang gihatagan anak niya. Pag hitabo nga, makita na po nimo siya nga tuwa sa uban. O saan nimo tong imong teddy-bear? Kaya makakita ka to, mahinumdum ang yugkas mga kasakit nga, sana muling ibalik. O dabdaban? Sunogon, ligo o gas. So, we are celebrating together with the pagan or nagselebrar ta sa gugma kauban ang mga dili mga magtotoo. Samtang ang tinuod nga gugma nga gitudlo sa Ginoo kanunay natong gisalikway. Ayo, nakapaminaw tatanan? Oh. Pag muingon imong uyab magkita ta anang orasa, tuwa na ka dito before the time. Tuwa na ka dito, excited kayo oy? Excited kayo. Pero tanawa og makikita na tas Ginoo. Tanawa og makikita na sa Ginoo. So, i-check na ta atong kagalingon kumusta atong atong gugmas Ginoo. Ingon ang revelation na ako'y ikasaway ninyo. Nakita nako inyong paghago, nakita nako dili na mo compromise, nakita nako grabe na inyong tinguha nga makaalagad. Pero ang akong ikasaway bugnaw ang inyong gugma diri nako. So mga asawa, mabugnaw ning gugmas, mga bana, mabugnaw ning gugmas, ha? Asawa. Mga anak, mabugnaw ang gugmas, ginikanan, bugnaw ang gugmas, mga anak. Pero ang warag yo'y pagkabugnaw, atong gugmas Ginoo mabugnaw, pero ang way pagkabugnaw ang gugmas Ginoo diri nato. Pwede ba natong palakpakan ang Ginoo, ana? Nya, ang verse 13, ingon siya, ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usang katawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang paghatag sa kaugalingon niyang kinabuhi alang kanila. So, ang kaugalingon kinabuhi, munang ikaw ug ako, lami kayo gyud nga ang Ginoo mo'y nahimo nimong lover. No? Dili bisan kinsa kun dili ang Ginoo gyud mga igsuon. Unya usa sa akong mga nailhan based on sa experience na lang nako. Kung kinsay naas imong kasing-kasing, the Bible says, the abundance of the heart shall the mouth speaks. Kung kinsa naa nakapuno sa imong kasing-kasing, may sige nimong isultis imong makarelate tatanan, amen? Nga isige nimong sugilon ang taong naigugma kaniya.
Pero kabalo mo, mauwaw paganita, mahadlok paganitang musulti kabahin sa Ginoo. Unhan pa nato, basig insultoon niya ko. Munang, usahay kanang atong mga awit, mga igsuon nga, moingon tang sa tinuod lang. Gibati ako sa paghigugma nimo. Murag, kung ang Ginoo mamina, murag bakak nga awit bitaw, tungod kay wala man gud niya nakita. Gawas nga wala niya nakita sulod sa imong kasing-kasing, dili pagyud siya ang kanunay mo gawas sa imong baba. Ang imo pagyong gipangbuhat puro pagpasakit sa Ginoo. Pero kabalo mo unsay nakanindot tungod kay ang Dios dili gyud siya wala gyud ingon nga nakuhaan og gamay ang iyang gugma diri nato mga igsuon. And I tell you ang gugma sa Ginoo nga dapat atong ibutang sa atong kasing-kasing dili ning ato ang unsay atong gibati. Mo bitaw tong giingon nga do not believe by your own emotion but believe by the wisdom of God because ang love is not just feeling nimo imong gibati ang gugma dili ra kay kanang imong gibati kundi ang wisdom nimo sa Ginoo. Kay moabot ang time pastor wala naman ko gibati nga nagugma pa ko niya. O sa may gisugo sa Biblia, niingon ang Biblia nga gibati ka diha. Niingon siyang igugma nga bisag wala nimo na feel ipakita nimo sa buhat. Ang mga asawa, bisag di nakaka-feel nga love pakas imong bana, pero imo siyang timplahag kape, kaayong bubuan. Unya, masuko pag yun kung dili. Sa kape ra na ha, problema kayo. Pag timpla nimo sa kape, dili kayo init-init, muingon dayon, bugnaw na imong gugman ako, day. O dili kayo init. Ako di ko mo inom og kape nga dili kayo init. Gusto jud kong lutong-luto ang kape. Kanang huypon pa nako usa nako mainom. Unya timplahan po nimo og kanang kuwang og kamay, mayon pong mura man igugma nimo nako o ana kayo lasa. Ug pasobrahan pud nimo og kamay ang kape nga imong timplahon para sa imong bana. Moingon pud siyang, unsa gug ka naigugma ka nako or patson ko nimo sayo kay parang madiabetes ko aning imong tinimplahan. Nalibog na ka no. Unya kung ang imong bana imo pong padaghanan og kape, moingon pong paitan na gyud kay nang imong gugma di ay nako. Og pakulangan pud og kape, moingon pong lasawa po ng imong gugma nako. Grabe na kaayo na. Unsa man gyud ay? Pagtimpla kay mo be. Ingana ang may tabo. But wala gyud laing nakapakita pa. Sukad masukad matawo ang kalibutan. Walay laing nakapakita sa matuod nga gugma gawa sa Dios. Kining gingon sa verse 13 nga ang tinuod nga gugma sa usa ka tawo ngadto iyang mga higala mapakita, pinaagis paghatag niya siyang kaugalingong kinabuhi. Tinuod nga gibuhat ni Jesus Christ. Walay laing nakabuhat, ani ang Ginoo lang mga igsuon. Pero sad to say, ang tinuod nga gugma maoy atong gisalikway og sige tagpamasura aning mga gugmas palibot. Kanang magsigi kag pangitag tinuod nga gugmas kalibutan di gyud kakaplag. Patilawon ra kagugma o sa kabulan, tulo ka bulan, o sa katuig, tulo ka tuig, pagsunod ana, gisi na ka, guba na kang biyaan na pod ka. No? Munang ingon ang Colossians 3:14. Labaw sa tanan, idugang ang gugma, nga maoy nagbugkos, nga ligon, nga panagiusa. Ha? Di nakakomportable yan ang imong kauban sa kinabuhi. Maningkamot na kang makagawas niya, pero kay na may gugma sa Diyos, nga nagbugkos, nga ligon, yung kaayo. So, munisugo sa Ginoo nga, igugmaon, Diyod, pagpakita nga tinuod nga gugma, ang kinabuhi, Diyod. Mao bitaw nang sa mga kasal, paminaw ning mga daga, kay sigir, taghuna-hunag, pagani, glastuon, eskwela, paganita. Inighatag sa singsing sa bana, dili na moingon nga sama sa singsing nga lingin, endless love nako nimo. My endless love. Pagkahuman, namunglay, giibot, ra kaning singsing. Wa na itong singsing. No? Unya, inighatag sa singsing, may nga dayong, my love, honey,
Bala pag mo square na unya ni nga singsing, mo triangle na unya ni nga singsing, basta kay akong gugma kanimo forever. Ang tagtulo kasimana ni uli na ang babae siyang ginikanan gahilak-hilak. Ano man ka? Pakita ko niya yung pagkademonyo, mama. Hinaya ang imong tingog kay madunggan ka ni papa nimo. Unya mo apas na pod ang bana. Pauli na sa atua. Gimingaw na ko kaayo nimo. Wa gihinungdan. Hello? So munang ang paghatag yun ka ng singsing, nagapakita na sa paghatag na nimo sa imong kinabuhi. Unya, og muhatag ka sa imong kinabuhi, dinihatag bawi. No? Kapila na ta direng manghatag tao niya og mag-away mo imong bawion tong imong Ha? Kasuway mo na? So kanang muhatag ka sa imong singsing, it means imong gihatag yang kinabuhi diya nimo, niya, unya siya pud muhatag pud sa singsing nimo, gihatag pud niya yang kinabuhi diya nimo. So, ang imong kinabuhi dili na lang nimo gipanag-iya, munang di ka kaingon sa imong asawang ay kog buti ba? Ikaw pud asawa di ka kaingon sa imong bana ay kog buti. Kay naghatagay na mo sa inyong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Pero kabalo kag nganong naay kagubots kalibutan aning gihatag og gitawag og gugma tungod kay naghatagay ta gugma sa usag-usa samtang wala pa nato nadawat ang tinuod nga gugma sa Ginoo. It means nga ang imong gugma piki pa nga nahatag. Kay unsa may imong gihatag nga wa man ka nakadawat sa tinuod pa nga gugma. So dapat mauna gayod ang Ginoo. Ang John 3:16 pinaka common nga verse sa tibuok kalibutan ningon siya, for God so loved the world. Tungod sa gugma sa Dios sa kalibutan, gihatag niya yang bugtong anak. No, ay giingon na nako nga usahay mo hatag ta kadi na nato mapuslan. Pero si Lord mo hatag siya tungod sa gugma mga igsoon. Pero bisan pag dili na nimo na mapuslan niya imong ihatag, at least nalipay baya pod siya kay magamit pod niya gikinahanglan pod niya, tama? Kay siya naman imong sunogon ilabay. Di ba? No? So, mao na mga igsoon nga grabe jud kayo karon perting daghana tan-awan ng Facebook unya gaulan ng mga post diha og asa na sila na nag-date. Na wa joy post nga naa sila simbahan ga date. Diyan pag-date simbahan pastor nga makit-an po kayo nimong mamadlong mampuka. Nga na, no? So, mo na pinaka kinahanglan nato masabtan karon pag-ayo mga igsoon. Adto ta sa pinaka og maghisgot tag example sa gugma mga igsoon, makita nato na sa Genesis chapter 29. Genesis chapter 29. Nagpakita ni siya sa gugma ni Jacob ngadto kang Rachel. Sa gugma ni Jacob ngadto kang Rachel. Asa si Rachel? Tuas likod. Sa gugma ni Jacob ngadto kang Rachel mga igsoon, gipakita niya unsa gyud ning tinuod nga gugma. So, bisag asang dapita mga igsoon, ginaay gihisgutan nga true love waits. True love waits, magpaabot gyud kuno ang tinuod nga gugma. Nganong di lagi ta kahulat. Hoy pastor, nang lapaw nako sa kalendaryo pastor, unsay gihuwat nimo da? Unya nagmabugnaw nako dito sa lungon, usa pa maabot ng true love? Ha? Ayaw kag sigig, kuanda pastor. Basahon sa nato mga igsoon, kanang gihisgutan dia example sa kanang gugma nga iya gyud sa Dios mga igsoon, kining gugma nga gipakita ni Jacob ngadto kang Rachel. Si Jacob gisugo siya siyang papa nga si Isaac, giingnan siya, Jacob, ayaw ka pagminyo og taga dinhi. Kay kini mga tao diri wala ni sila nag-ila og Dios. Pauli dito sa atong dapit, kay naa dito ang mga kaliwatan nato. Sa batanan kaliwatan nato. So kung maghisgot ka kaliwatan, pareho mo culture, pareho mong pinulungan, pareho mo, murag makarelate mo. So gingnan siya lakaw. So niadto ni siya sa dapit mga igsuon sa iyang uyuan nga si Laban. Unya pag-abot niya dito, niabot siya sa tabay,
Unya, sayo pa kaayo ni sa hapon, doon na yung mga karniro ditong gipang tapok, mga hutong sa mga karniro, pero ang atabay sirado pa. Kaya mga tabay kaniadto ligiran manig bato sa ibabaw, arong dili mahugawan. Arong dili matabunan. Arong limpyo siya. Ligiran og bato. And then nangabot ning mga sulugoon nagpainom og mga karnero, niingon ni si Jacob nga nganong sayo pa man kayo ron, gihipos naman ninyo ang mga karnero. Ngano man eh? So niingon sila nga napay laing mga karnero gani nga amo ang ipusunon pero kay sayo lang may kay wala gani muligid aning bato. So nitabang ni si Jacob og ligid sa bato unya nakit-an niya nga si Rachel anak ni Laban magbalantay sa karnero ba? Anak ni Laban padung sa dito sa atabay dala pod ang mga karnero. Oh, paminaw pa kayo. In verse 15, surely nagkita gyud siya iyang gikisan si Rachel kiss ni nga pag-abi-abi una ha. Di ni kiss ka kanang may pagnanasa agad. O nya ningon siya kinsa man ang imong papa mukuyog ko sa inyo ha. O gani ilang gisuginlan nga nay tawo dito inganlan niya. Igipatawag na si Jacob. In verse 15, and Laban said unto Jacob, because thou art my brother, should thou therefore serve me for nothing? Tell me, what shall thy wages for? So, karon nga niya kanako, unya, relatives ra pud ta, dili ka pwedeng magpuyo diri nako og mag-alagad nako nga wa kay madawat, sultihi ko og unsay imong gustong ganti, baylo sa imong pag-alagad nako. Now, love at first sight man ni si Jacob dito sa tabay nga nakit-an ni Rachel, busa sa verse 16, and Laban had 2 daughters, and name of the elder was Leah, and the name of the younger was Rachel. Ingon ang verse 17, Leah was tender-eyed, but Rachel was beautiful and well-favored. Gwapa daw nga siksi. Pero kini si Leah, kung ang iyang mata, nindot kayong tanawon ba? Murag mo tanaw ka niya, murag tinaw kayong mata. So in verse 18, and Jacob loved Rachel. Nahigugma si Jacob ni Rachel. And said, I will serve thee 7 years for Rachel, the younger daughter. Tanawa ha? 7 years. Ingon si Jacob, mo alagad kun imo sulod sa 7 years, unya ipaasawa nako ang imong anak nga si Rachel kay nahigugma kog ayon niya. So kung imong tan-awon ng 7 years taas-taas na. So diha na to makita ang gitawag og true love waits. Unya dili ra ni gitawag og wait nga nagtanga ra. Nagtrabaho pag yun siya. Then kung ikaw batanon tinuod nga nahigugma ani niya o ingnas siya. After 7 years, pakasdat ikaw, magtrabaho sa ko, magtigom ko, syaro 7 years, di ko kagasto ni mo. Nga namang magtago-tago, nga nang mag-una-una, nga namang dili suginlan ang ginikanan, nga nang dili isugid ni pastor. Kasi pastor, manggod, sige nga against, sultian ka na ko. Nindot kayo ang relationship, nga ang imong kauban sa church, gikilig og apel, gikilig ang imong ginikanan, gikilig imong mga igsuon, gikilig ang both sides, gikilig pod si pastor, gikilig pod ang Ginoo. Unay nindot. Pero kamo ray nalipay, it's a sign. Inyong tanan nga mga kakaubanan ang imong pamilya, iyang pamilya ng abugatan, it's a sign. Madili pa panahon. It's a sign. Pero kadili man lagi ta makahuwat. Mayon na usa nga, mayon tong ginikanan sa usa nga anak, ayaw sa guyab-uyab kay mo eskwela pa kag tarong. Oo, mahuman nag-eskwela na nakay trabaho. Imo pong pangitaon kanang establish na pod kay basin niya og imong makaplagan. Na? Nang imong nakaplagan mo kuyog ra nimo og simba kay nanguyab pa nimo. Nya pag-abot sa panahon bunugon na kag-ayo. Lipayon ang barkada, hubgon ang barkada, ikaw bunugon, gutumon ka og ang imong anak in the future. So munang naay ingon ana. Pero usually dili nato masabtan ang atong pastor, ang atong ginikanan. Ang atong kaigsuunan nga motambag nato. Kay para nato murag ina mo. Murag mo ta ani gikuaag katungod oy. O sige. That is why ang Bible nag-ingon, ang Titus 3:10 nag-ingon,
human nimo mapasidan sa una og sa ikadaw, sa ikatulo pasagdi siya. Siya forever lang kada adlaw tani magpasidaan. Madugay og sigihon manggugag badlong sa imong ginikanan or sa imong leader. Ang mahitabo, ang imong panglantaw sa imong leader, mas dautan pa kaysa sa ni Satanas. Mas dautan pa kaysa sa yawa. So siya, nag-work siya for 7 years. Parang maangkon niya si Rachel. Tungod kay tinuod ni nga gugma ningon ang verse 19. And verse 18, and Jacob loved Rachel and said, I will serve thee 7 years for Rachel, thy younger daughter. Okay. Mag-alagad ko, hinumdumi nga kanang imo karon nga nainteresan, anak na sa hari. Amen? Batanon? Mura lagi pamatanon ni nga wali. Hulat ginikanan, napo kay imo ron. Anak na sa hari. Pangalagad sa Ginoo, unasa ang imong gugma sa amahan. Di ba gani si Amnon, na-rape niya si Tamar? Nga naman, tungod kay, imbis nga unahon niya ang ginikanan nga mao ang hari, dili man unta mo babag ang hari nga si David. Pero kay giuna-una man niya ang iyang gibati. So, he did evil secretly. Girape niya si Tamar. So, gipakita diri ang tinuod nga gugma in verse 19. And Laban said, it is better that I give her to thee than that I should give her to another man. Abide with me. Mas maayo nga ang akong anak, ikaw mo'y maminyuan ani kay nakaila kog ayo nimo. Kaysa maadto ni sa laing tawo. You see that? Uwi na ka, pastor. Pareho na biya mga Christian, pareho pod mga tubo. Yes. Mas maayo. Mayroong nilaban, mas maayo. Pero, kay daghan man ta og i-consider, hopefully makamaupot ang mo consider na. Kay nindot man gyud kayong mag-enjoy mo sa love in the future, kaysa karon lang mo nag-enjoy, mag-antos mo in the future. Tama? Hala na nga tulog na mo. May buntag. Tagaig unlan ng uban diha be. Oh, kung tinuod na nga gugma, listen to this. Bisan pagpila ka tuig. Ayaw inang pastor, nagminopos na ko, bawal ragapon uyab pastor, nagminopos na gani ko. In verse 20, and Jacob served 7 years for Rachel. Naghimo siya sa mga butang para ni pila ka tuig. Oh, tanan natong gibuhat ba nato para sa Ginoo? Ang tubag dili na pakyasta. That is why. Usa na nato sa makita nato ma-prove nga ang ato gyud nga love sa Ginoo galisod gyud ta. Pakyasta. Ingon diha, and they seems unto him but a few days, for the love he had to her, or a few days for the love he had to her. Sa Bisaya paningon diha, apan ang 7 ka tuig daw sa malagpila lang kaadlaw para ni Jacob tungod sa iyang gugma ni Rachel. Ayo. Nga bisag unsa kahago, kalabad sa ulo, init, magbalantay, kalaban nimo ang mga leon, kalaban nimo ang mga lobo, pero bisan paana, dili nimo igsapayan ang tanan nga mga muatake sa imuha, sa imong pagbantay sa mga karnero, kay gibuhat nimo na para sa imong gihigugma. Para sa imong gihigugma. And that is why sa ato agani, kung moingon tang naigugma tas Ginoo, bisan pag magkinaunsa, buhaton gyud nimo na, kay para sa imong hinigugma nga maong Ginoo. Munang kung magisgot tag kabahig nakasabot sa gugma, ang gugma sultian kanako wala nas kasing-kasing gahuot. Ang tinuod nga gugma gigiyahan sa utok. Kaalam nga gibutang sa utok. Gina-consider na tanan. And munang dagan kayo nagka-problema mga igsuon kung magisgot ka kabahin sa aning nga gugma, kay ang tinuod nga gugma sa Dios na padaplin og ang gugma sa tawo mao'y kanunay natong gihimong priority. I-prove nato na si Tony Gonzaga og ang iyang manghod nga si Alex. Tony ba na og Alex? Grabe sila.
Kayang-kaya na nila. May mga nakapagawa na sila ng may mga bahay sila, may mga milyonaryo na sila. And then, ang ilahapod nga mga nahimong partners kinabuhi, puro sad nga mga Kristuhanon, o puro pod mga dagkong milyonaryo. Pero, nasabtan nila ayo nga pag-ingon sa ilang papa nga wag mo na dili pa karon ang panahon. Nasabtan nila na og ayo. That is why gihuwat gyud nila. Nga naa ang approval sa ilang ginikanan mao na nga grabe gyud ka blessed kaayo ang ilaha nga kaminyoon. Nga naman, na-motivate sila og ayo sa wisdom dili sa unsay ilang gibati. Sometimes selfish kayo ta. Ako ning unahon kay basig maadto niya ni sa uban. Munay advice sa demonyo sa imuha. O sa pailaen, selfish na kayo ta. And February 14 nahitabo. Sunod February 14, 40 days. 40 dias. Nga naman, gihatag tanan. Then, nangasakitan, nagbulag. Wala kagwanta, naghikog. Pero kung sabto nimo pag-ayon ning gisulti diri ni Rachel, ni Jacob ngadto kang Laban nga I will work. So it doesn't matter kung pila ka tuig ka nga maghuwat. Ayaw mo katuo-tuo nga mo ingon ta nga 30 nako katuig, 30 years old nako pastor, 32 nako pastor, 35 nako pastor, mo 40 nako. Ang pangutana, doon na ba kay ika-sustain? Kung mosulod na kaana. Kay ba sila pag natay panggasto kasal pero panggatas na unya. Tagsa kalibor bagyo na kada semana. Libo na kada semana. Walay labot na kurente, tubig, pagkaon ninyo. Gatas ra na di inday. Mulibo na os ka semana. Sige, 4,000 ng bulan. Muna siya. So, nag-work siya for 7 years. Ang problema, ang Bible ingon nga, listen, ang naka-bless og ayo nato diri kaning giingon diya, and it seems unto him but a few days. Pero alang niya mura rag pila ra kaadlaw tong 7 years. Grace ni Lord ika 7 years nako ni diri sa Bohol. Ika 7 years nako ni diri sa Bohol. Kay 2013 ko naabot, unya. 2021 na maron, 2021 naman ta karon. So, ika 7 years na. Nako, mo ka pinahapit. So, ingon diya sa 21, and Jacob said unto Laban, give me my wife, for my days are fulfilled, that I may go in unto her. So, humana ang 7 years, ihatag na nako siya, ang imong anak kay makigminyo nako. And Jacob said, yes, sir. Everybody say, yes, sir. Manay mga pinulungan ron sa mga Pastor Rodnel, Jundel, mga Bible student. Yes, sir. Nga na sila. Kauban rana sa amen. Praise God. Yes, sir. Murag ni agree ka. O nya, ingon dia in verse 22, and Laban gathered together all the men of the place and made a celebration, a party. Kasalan ngayon. Gi-invite niya ang tanan-tanang ging sakupan og naghimo siya kumbira kay kasal ni Jacob. In verse 23, and it came to pass in the evening that he took Leah his daughter and brought her to him, and he went in unto her. Hala, ang maguwang maoy gihatag. Oh no! Sa pagkagabi na naitabo na, gikasal na sila ng pagkagabi, lipay na mga tao. And kabalo ka, ang kasal kaniadto, dili ipakita ang nawong sa babae. Nga nira, mura ra sila, nakatabon sila ang ato kanang kasal karon kay nagtabon man o kanang murag mosquitirong makita ang buhok. Pero sa ilaha kaniadto, mga colored ang ilang itabon. Unya, matarag yun ang nawong tabungan, mataray gagawas anang babae. Muna'y culture Manila. So si Jacob, wala yun siya kay bao, nga sila to. So ang naitabo, ningon diha. In verse 24,
And Laban gave unto his daughter Leah Zilpah his maid for a handmaid. Na siya gimo nga katabang ni Leah. Nga karon iyang gipaasawa ni Jacob, no? Ninduta jud kayo. In verse 25, and it came to pass that in the morning, behold, it was Leah. Pagkabuntag, pagtanaw niyo, oh, si Leah man lagi ka. Asa mas Rachel? Ha? Di mao ang akong naminyuan? So, and he said unto Laban, what is this thou hast done unto me? Saan imong gibuhat nako? Oy, did not I serve thee for Rachel? Wherefore then hast thou both beguiled me? Anong gilimbungan man ko nimo? Di ba nagtrabaho ko nimo for 7 years para ni Leah? And si Laban sa verse 26 mitubag, wala tikaw limbungi. Laban said, it must not be so done in our country to give the younger before the firstborn. Dili pwede dinis among nasod. Nga una nimong minyuan ang manghod sa di pa maminyo ang maguwang. Kung okay nimo, minyo isa si Leah, ug ako pong ihatag nimo si Rachel, kun mo trabaho ka nako og another 7 years, 14 years. Natanan, amen. Kaniadto pwede man na. Kay panahon pa man to kaniadto multiply karon ay nagbuhata. Kay ang tawag ana adultery or polygamist na ka. No, adultery kung naay lain nga na, pero kung duhaon nimo polygamy, daghag asawa, dili na pwede sa to. Saban tanan ni Lord, dili na biblical. Buhat na sa kaaway. So, ingon diya nga, dugang pa nga tambag sa verse 27, fulfill his week, or fulfill her week, and we will give thee this also for the service which thou shalt serve with me yet 7 other years. 14 years na. Pero sultian ka na ako, bisag 14 years, wa gihapoy problema ni Jacob because gilove lagi gyud niya si Rachel. So kung papaabuton ka sa Ginoo, makaya nimo? Sultian ka nako, bumbalik niya tag istorya. Moingon gyud ka, sakto gyud ka pastor. Sakto gyud tong Biblia, sakto gyud ang pulong sa Ginoo. May palang unta. Pangutana mo sa mga ginikanan ba? Pangutana mo sa inyong mama. Kay sila may musulti ninyo nga anak, murag sa this time, di pagyud pwede. Tao? Tao po? So for 7 years, diabot nag 14 years ni. Ang imong tanawan ng 14 years, murag, na kay naipon nga milyon sa bangko, ana. Na kay kaugalingong balay, na kay gamayng negosyo. Simple ra kayong pangandoy ba? Na kay kaugalingong gasolinahan. Na kay kaugalingon nga kanang mga dry goods. Unsa nang mga dry goods? Kana bang maligya kag mga sililas, mga planggana, daghan kaayo nga mga nakalain-laing gamit. Mga dry goods nga tindahan. Unya ang imo hapon nga mga workers imong na Bible studyan. Wow, nindutan no, and then suddenly mo decide na ka. Oh, igo na Lord, salamat kaayo. Nakapaabot ko niya og siya gyud ay para nako kay imo gyud siyang gi-preserve para nako. Magminyo nami. Pagpahibalo ninyo sa church, dire pagkas pulpit, pastor na ako i-testimony. Allah! Unya human ni mong testimony, ako dahil gitawag si Ma'am Nan. And then nag-propose ka dire, di gasya gitay ning church member. Gakirig-kirig og apel si pastor. Napadyo kas pulpit ningong will you marry me? Witness ang church, witness si pastor, witness magyud si Lord, apel si Lord nga gikilig. Ampuan pa mo ni pastor. Unya moingon pa jud, oy mga ginikanan, kamo yung panagluto mo dire. Oy mga batanon, manag-decorate dire, mag-arrange tas mga lamisa. Kamong kalaslon pangatulog mo dito. Pamahuway mo kay pangmata mo ugma pag-iles kay wa may problemahon. Ingana mo na. Hindutag ingana. And I admit nga bisan ako wala jud ko naka-failure jud ko, wa jud ko nakapaabot og ingana sa akong kinabuhi mga igsoon. Munay usa sa mga butang nga regret nako. Si Lord gidunta kinagrabihan. So wala na kay kabugaton. Di na ka kinahanglang. Mayon pa si Kuya Roger, ha, mao magminyo na sila. Oh, duha ka baboy ako. Ha? Ayo.
Di ba, di ay itong buyan sister, si Rachel, tapos si asa tos bian. Sige, mag-decorate po ta. No? Ba, ninindutag yun. Unya, madugangan pa nato ning atong extension diha, bisan pag 20 kalamisa, siguro na walay problema hon. Nya kay COVID maron, di pa ko ka-process akong license this Cebu. Mag-appointment pa ta. Hindi. Wa pa. Napa ba mo? Amen? So, nagtrabaho siya. Verse 28, and Jacob did so and fulfill her week and he gave him Rachel, his daughter, to wife also. Gihatag po niya si Rachel. Sultian ka nako, dunay mo mga kinabuhi, moabot sa tong kinabuhi nga makaingon na gyutang mao na jud ni, pero naa pa jud ay mas the best pang giandam ni Lord. Si Leah gihatag tungod sa demand sa culture og sa tawo, pagbuot sa tawo. Pero si Rachel gihatag pagbuot sa Ginoo. Palakpakan nato ang Ginoo, ana. So a time of waiting is over. Grabe. Sa discipleship namo o katong sa amo ang study sa mga fourth year karon, naami gitawag og each one teach one. Each one teach one. So imbes nga mabisi kag ayo karon tungod anang imong emosyon, mangita una kag usa ka buok imong siran sa gugma sa Ginoo, palaguon nimo, patambukon nimo diha sa Ginoo, daloon nimo sa church, inviteon. Unsa iyang mga panginahanglanon na kay trabaho, imo siyang providean, supplyan, and after 1 year imo siyang ingnon. Human ako nimo, pangita og lain, unsay akong gibuhat nimo, buhatan na sa uban. Kay at least nitubo na po siya, mangita na po kaglain. So siya na po, magpadayon, focus na to siya sa usa, and then akusan na ako'y laing usa nga giatiman. And then after 1 year, muingon na po, human ako nimo, pangita og lain, kay mangita na po kog lain. And after that, bisag kaduha lang or katulo, moingon na ka, Pastor, murag dili na ko kaya ron maka-disciple pa, bisag usa na lang. Kay plan na jud nako this year and fix na ni Lord tanan sad, Pastor, prepare na, magminyo nako. Wow! Okay! Sige, good. Meeting dayon ta. Oh, dali mo. Ang atong himuon, dili pwedeng mabugatan ning kaslunon ha. Dili pwedeng magproblema ang mga sakop sa bayinan, di po pwedeng magproblema ang sakop sa lakinan, ilabi nagdili pa mga Christian. So, ang church mo mo pagaan ana. O tara, boys, lakaw mo dito sa bayinan, pamugha mo dito, kahoy! Yes, sir! To, si Marvin dito, dako kayong tao, pamughag kahoy. Muingon pa rin di mga magtutuon, ninduta di ng mga Christian, no? Wa kay madungang istorya. Kalagmitan na bagyod, basta naikasal, asa man ang mga tagalakinan, gaunsa raman sila. Dapat sila may namugha diri, sila may nag-iyaw ng baboy, sila may nagkiskis sila tanan. Deng ang mga tagalakinan po, mo yung unsa puto silang istriktahon, putong iyang ginikanan, no? O ingana ang may tabo, basta dili ang Diyos mo yung manglihok. Kabalota nga kung ang Diyos mo'y mulihok sa tinuod nga gugma, walay problema. Di pa matud-an ni sa John chapter 2, kasal sa Cana, si Ginoong Hesus nang lihok. Nag-awas ang ilang kakulangan, gipaawas sa Ginoo. Nahutan sila sa ilang giprepare nga imnonon. Pero niabot ang Ginoo, in the first place, nagka-problema muna sila. Pagdating ni Jesus, sulbad tanan. How much more kung si Jesus paunta ang nauna dito? Problema kay dili man kun nato una-una ang Ginoo. Nya sa panahon nga advisean ka, ginikanan or sa tinuod lang gamin-amin ka gayango-yango pero suko na kay kas ga-advise nimo. Nagi pastor, amen. Pero ano kuno siya oy. Mao nay mahitabo. So and that is why balik ta si Jesus gihatag niya yang kinabuhi tungod og alang nato tungod sa iyang gugma. And kini nga gugma mga igsuon maghimo sa usa ka manager nga mahimong janitor.
Manager siya, nahimong janitor. Then ang janitor, tungod sa gugma, nahimong manager. Gusto nato na? Sige, pasabutan na, pastor. Si Jesus Christ ang mumanage sa tibuok kabuhatan pati sa atong kinabuhi. Amen. Pero tungod sa iyang gugma ni mo ni ani siyang na imong janitor, hinluan niya ang imong kinabuhi. Palakpaki ang gugma sa Ginoo. And ikaw ug ako, janitor, kita ang nasa ubos nga kaimtang. Ang Diyos mo ihari, siya nag-manage kita. Pero ang gihimo ni Lord, gihinluan ta niya, kita'y gipamanage ug siya nahimong janitor. Muna ningon diha sa Genesis, ikaw tao mao'y mo manage sa tibuok kabuhatan. Isi, muna tinuod nga gugma. Munang ayaw ko i-convince og tubliron ra po'y akong nailhan nga chocolate. O katong chocolate nga dili mo aso, nga nastasa, kadaghan ko napaso, ana. Naidaghas ilang Rachel, o kisay gustong mo palit o mo order. This program is brought to you by chocolate ni Rachel. Di, sa ilang Rachel na, ay kanang usay tawag na, tsokolate. Iyang mama, tighimo dyan na siya og tsokolate. Dagan siya mahimo mga kakao. Kakao, yes! Kakao din na. Himoan nga tsokolate. No? Naingon ana mga igsuon nga di mag-aso di nimo hibaw ang init kayo pero paso ka. Nausahay ang gugmas Ginoo makaingon kang unsa guni. Mura man ko guwan nagipangga sa Ginoo kay wala ka naka-feel pero sa tinuod lang pagbubuan kas gugmas Ginoo luto tas gugma ni Lord. Amen. Woo! Udo na gugma mga igsuon nga dili jud na siya matupngan. And to balik ta, the time is over. Ingon nga si Jesus, waiting time is over. Ingon nga si Jesus, naghatag sa iyang kinabuhi. Si Jacob sab, gihatag niya ang iyang kinabuhi para ni Rachel. And bisan pagani sa sinugdanan na pakya siya, pwede na siyang ma-discourage. Pwede na siyang maingong, walang silbi ang buhay to. Nagpapakapagod ako, bilad ako sa araw. Gabi-gabi ako. Kalaban ko ang mga uso, ang mga leon. After 7 years, ito lang na pala ako. Pwede siyang ma-discourage, no? Marag ikaw ug ako, sig tanaw, teleserye mo ng kamao na kahitang mo dramas kinabuhi. Hilak-hilak. Ya, kabalo ka, listen, kabalo ka, kadtong mga tao nga nakapasakit og ayo nimo tungod sa ilang tambag nimo, sila di ay ang tinuod nga taong nahigugma nimo. Nagpakabana nimo. And one day mo duol ka og moingong, Mari na pare. Kuya, ate, papa, mama, kabalo mo bisag unsa pa kayaw-yawan ni atong ginikanan. Magkinaunsa, malatiguhan tag-ayo, pero mo patigbabaw ginang gugma o dili gina sila mo sa likway. Wag lang nating abusuhin. Amen po? Ha? Huwat lang. Basin niyang naay mga attract diya kay gwapahan niya, kurtina, ra ganito, pero ang ayana, uy. Ay, sulti, uy. Iyan po na, paghuwat. Gusto ka, 14 years. Na! Dugay ang 14 years. Yes. Kaya nag-isgot man taanig. Gugma nga naghatag sa kinabuhi. Sultian ka nako, kini si Jacob, wani gahatod-hatod og chocolate. Taghatag og teddy bear. Wani gahatag-hatag og heart-heart nga balon. Wani gahatod-hatod og bisag unsa man. Tanan na lang ihatag sa ato kasi karelate ba di mo mangangkon oy. Muwala tagdasig anig wali kay di mo hangkon. Wala ang gihatag ni Jacob iyang kinabuhi. And unsaon nimo pagka-sure nga kana siya willing niyang ihatag niya iyang kinabuhi nimo tungod kay tinuod na nga love. Unsaon nimo pag-sure? Ang Biblia nagtudlo na to. Masiguro nimo nga kini gugmag yun tungod kay kana nga gugmag gikan sa Ginoo. Pero guwa ka na kasabot sa love ni Lord, wala na nahigugmas Ginoo na kuya, natay tulubagon.
Kabalo ka mga igsoon. Ngano mangyod nga si Lord niingon mangyod siya nga og mangita tag ka ng gugmas kinabuhi ka ng pareho gyud nimo. Tungod kay giprotect ka sa Ginoo o giprotect niya ang imong ang mga anak in the future o giprotect niya ang mga anak sa imong mga anak. Munang giingon kaniya karon, kani mo'y kuan, kini mo himoa, ayaw ni. Nya sahay kay dili naman nato mapananghi, dili na nato maampo. Dili na nato mahatagan o kanabitang pagbulutan si Lord. Mao na nga nay mga consequence sa ato nga kinabuhi. Bisan ganik mga Kristohanon mo puro magkaguliyang gani. Grasya sa Ginoo nga naa mi kauban diri sa church. Kay og mag-away mi ni mami mag-text kanay rami. Alangay magsagitay mi manding. Nga na may mga daga ari. Di apog mga boys dire. Ya to apay naligo dito sa CR to ay gasaba-saba dito sa likod bisag natulog si Kisay gab dok-dok og bula. Hala. Nyan nag-away me. Di mag-text kanay me, alkansi ng load. Ana may wifi di inig on nimo sa wifi, iya pong wifi naka-connect di mo nang makahunat mag-text kanay unsa man gyud ay gusto nimo. Hindutan ng away ro no. Na? Ang kabalo ka, ang atuang karon nga panahon karon, gibaliktad niya ang meaning sa gugma. Ang meaning sa gugma sa panahon nato karon aning kalibutan na gibaliktad na. Gusto mo ato ng pamatud-an? Kung tuwa siya sa layo, magsigi kag tawag, magsigi mong istorya. Pero naa siya sa imong atubang, magsigi ka pong kag cellphone kay katong tuwas layo, mo imuha laging gusto. Munang usahay, masukod na to. Mga una, iyahay cellphone. Unya, ang iyang kakontak, tuwa sa Cebu, ang imong gikontak, tuwa sa Mindanao. Labong og kanang nas imong atubangan mo ato naglayo. Sige kag gimingaw na ko nimo, makita na tapuhon, grasya sa Ginoo mo abot na minga na ko nimo. Balag COVID ron, quarantine pa ta, pero giminga na ko nimo. Relate match? Ayo. Ingana may tabo. Gibaliktad na ron. Gipangbaliktad. Og balikon na to, mga kultura sa naagian na to, mga igsoon, perting bugata to. Muingon dayon ang ginikanan sa babayinan nga, naay dawre. Kabalo mo ko sa nang dawre? Simple mo na siya bayad kung imong pangasawon ng akong anak nga babae. Murag ko bayad, may mo di man ang ginikanan, kami nagpa-eskwela anak-anak, taga-imig 50 mil, 300 ka kilo nga baboy, 5 ka sako nga bugas, unya lokata tong among humayan. Minyo ining akong anak. Ay kining akong anak, gipa-eskwela na mo nimo hinungdang naprinda na mo ang among humayan. Di ba? Munay dawre. Unya dili pag yun na mo igastuhon sa kasal, lahi patong imong gastuhon sa kasal. Nya karon kadi man ka makapaabot. Kaya nimo? Buti na lang karon. Na og ang Ginoo magpahiluna mga igsoon wa kay problemahon. Kabalo baka ningadto mi sa na mas mamaima siguro makakadungog man ni sa wali. Dito mi kay mga tubang na lagi mi. Kay ingon man si mama nga dalas pa panimo kay mag-istorya mi. So dito namin ni Papa. Ako'y nauwaw. Why? Pag-abot na mo dito, si mama pa niya ang nag-andam og pagkaon. Wa mo kakitag mamalaying ing anak, no? Na mo bisita ka, o niya mo pa'y mag-andam og pagkaon, tong mo pakanon tong mga bot. Kay usually, manggod, og ang lalaki, mo ato na kay mananggid baminyo, dalon niya ang pamilya, magsabot-sabot na pag yun ay kinaraan nga kulturang magdala og mga spokesperson, gitawag na sila og mga, unsa to? May dakong tawo kunuhay sa amuaan na kana bang mura sila magdebate-debate bitaw. Na spokesperson sa lalaki na pa spokesperson nga na sa babae. Pag-abot na mo dito si mama niya nagpalit og sudanon, lutuon unya nagprepare tanan. Nakahana jud ko grabihan naman ni kaayo oy.
Oh, nagdala mi gamay lang pud among gidaman. Kay kamera ba pod? No? Nindot kayo na. Pero pag abot dito og moingon ang ginikanan mao ni mo na. Hibaw ug ka. Kini. Isuda jud ini. Nindot jud kaayo na. Before mo abot na nga time, both sides, both family. Iha nga family, imuha nga family, and then bisan ang inyong mga kaila, puro nagasuporta og way nagbabag kinanindutan kaayo. Daghan pang mangluod og dili ma-invite. No? Nalipay ko kay nahuman na ang among kasal, and God, murag kasal sa kinabang gi-provide tanan. Pero ang giproblemahan na po nako, wagod ko nimo gi-invite. Friend ba yata? Classmate pa jud. Na napilain, wagod ko nimo gi-invite. Og invite to nako tanan mga gismel po, 200 ra ang capacity. Magpa-invite jud tanan. No, ingana basta daghang magsuporta. No? Sabtag yun na og ayo mga igsuon. So, tungod kay kanunay tang nagpakyas mga igsuon sa kining gugma, gitudluan ta karon kabahin sa paghigugma ni Jacob, ni Jacob ngadto kang Rachel sama sa paghigugma sa Ginoong Dios diri nato. And then ang Biblia usab mga igsuon nagpasidaan pag-ayo. Sa verse 12 aning John chapter 15 ingon siya, "This is my command, that you love one another as I have loved you." Kung ikaw imong minyuan na nga siya, kinsa nang imuhang gay planuhan, dapat imo pong i-love ang ilang ginikanan. It means sama kang Jacob, unsay desisyon sa ginikanan ni Rachel, iyang girespeto kay giapil niya og love ang ginikanan ni Rachel. Dili laman ni usa ra kabuk imong igugmaon. After that, maminyuan na nimo ng usa. Magkuyog na mo. Lipay kayo mo, manggawas mo dito. Mag-post mo, naamos mga nindot nga kananan. Unya, ang imong ginikanan or ang ginikanan sa lalaki, gipanggutom, walay malungag. Walay gikaon. So pwede nga ingon ana ang mahitabo mga igsuon. That is why gipakita diri karon nga si Jacob nagilab pud niya og apel ang ginikanan ni Rachel. Rachel. Manang bisag alanganin ta, bisag ginagmay lang kayo nga grasya magpangutan na kumusta man silang mama dito? Nanawag po ka. Basig wala na tayo kuan. Padad bisag ginagmay ra. Ha? Kay kita diri, okay lang man. Na may mga kaigsuunan na to. 100 to. Kaya dili pwede nga, pataka na lang ta, abi kayo, mauna. Naapa ba ta? Amen? Yan yung uban. Gainat-inat naman. Kabuklaro nagbanig hasta ning gawali, gituog na pod. Uwan-uwan bug na ang panahon. And I tell you, kining agugma nga gikan sa Ginoo dili na ni mapugnan. Ayo. Unya ingon ang Proverbs og kana nga gugma gikan sa Ginoo, blessing na og wala na kabug-aton. Pero daghan ng conflict giilad ka sa yawa. Sultian ka nako offeran jud ka sa yawa. Pinakanindot. Inignaan na sa unahan. Torturo na ka, i-condemn na ka. Samot nagbisan pag mangayo nakagpasailog mo balik nakas Ginoo ang yawa magsigpahinumdum sa imong nabuhat ang yawa mga igsuon magsigig ingong buhatan na para ba ni iba buhatan na tan-awa karon inig tan-aw nimo lami no samot nag-imo nang matilawan gawas pa ana makahimo nimo ning maalamon kumukaon kani mo bitang gididan kas Ginoo kay kumukaon kani maparaya ka sa Ginoo mao ba bitilawan pagkaon niya, wa na. So ang yawa, mga igsuon, sigihon yung ka i-encourage kag-ayo. Umunang, og di nakadasigon ni pastor, di nakadasigon sa imong kaigsuunan, wanay mo dasig nimo, magpadasig ka siyawa. Kay mag-inusara na lang kasama ni iba, ni palayo siyang bana, di pukutagdo na niya akong bana, sige na lang nag-Bible study, sige na lang naglakaw. Sorry, me.
Unya, dito na mo, ato na siya dito, punuan sa kahoy. Unya, magmukbok na siya dito, siya na lang usa. Unya, wa man siya, wifi, walay load, walay Facebook, walay YouTube. And then dahi bitin na naog ang ningong yangod ba na ay bunga. Kabalo ka, kumukaon ka ani, mas maalamon ka. Pagtanaw niya, lami man sa mata. Sinaw-sinaw ka ayo. And then, lami kayo nga kanon. Nya gawas pa makahimo niyang maalamon. Lust of the flesh, laming kaunon. Lust of the eyes, nindot sa pangtanaw. Pride of life, mahimo kong maalamon. So, kaon dayon siya. Pag humana na, ningon na dayon ng yawa, na, mauna na. Supak na ka sa Diyos, tanawa ka karon. Wala ka. Palayason na ka karon sa Ginoo, muampo ka karon doon na ibabag, di nakapaminawon. Sige, naging anang yawa, agpato. Agpato, kasi wala na kay baluan ang agpato. Isang kamot, wala na kay baluan na, wala na kadungogan na. Adaghan ding wala na kadungogan ng pato? No? Ingon ang amahan, oy, mulakaw sa ko, alagain ang akong pato, pinangga ra ba na nako? Ando ka magsuon si Rachel o si Leah. O maorga pong ngalan atong gamiton ha, pero wala sa Bible. Ang maguwang si Leah, gabato-batos siya, unya naigo ang ulo sa pato, patay. And then si Rachel ang manguningon nga laka Leah, bantay jud kang papa. Niingon ra bagyud to nga pakana ti manan patay nimo, bantay jud ka. Kastiguon jud kay uli. So niingon dayon si Leah ngadto kang Rachel, ayaw gyud saba ni papa at ilubong ang pato atong taguan. Mauli tos papa, ayaw jud kag saba. And then kayango-yango si Rachel. Okay. Pag uli siyang papa, ningon na dayon ng iyang papa, oy, Rachel, timplahe kog kape. And then, moingon ni si Leah, yun siya, moingon si Rachel, si ate Leah ra daw pa, and then si Rachel ningon, ikaw may gisugo ni papa. Agpato te. Sige pa, ako rin timpla pa. And after that, ningon niya, pangabo ng tubig, Rachel. And then, ningong, pa, si Ate Leah, ako na yung mga buo pa. Ikaw may gisugo, ako na po. Ate, agpato. Hangabo na po sa tubig. Tanang trabaho, gitrabaho ni Leah, tungod kay na sa isala nga gitaguan. Inadugay, gikapoy na dyan sa kayo, nakabantay na ang amahan. Nga maning ang tanang trabaho na aman sa iyahang maguwang. Di man mo trabaho ning manghod ngang maguwang, nagmodyul pagani ni. And then gikapoy na siya og ningon sa siyang papa. Sa tinuod lang nakasala ko kay ang pato nimo. Wa gyud nako tuyuag bato-bato kon labang mo siya naigo ang ulo namatay. Ang iyang papa ningon, nalubong na ninyo. Sige lang kay mo palitag bag-uugma. Palitag pato ugma. Natay taguan. Na makaingon ta nga atong naimo mga igsoon, mo inungdan nga kastigoon na tagayo sa Dios kay wala siya naigugma nato sayop. Bisag unsay atong naimo ang gugmas Ginoo wala nakuha eh. Natural lang yawa magsigig painomdom sulti lang siya. Tapos na bayad na ako kay Jesus. Painomduman na po ka, tapos na. Nagmahay na ko ato, nag-uol na ko ato, pero tapos na, gibayran na. Ingana. Usahay mga igsuon. Tungod kay wa na to nasabtan gyud kinsa gyud ug unsa gyud ang tinuod nga gugmas Ginoo. Mangita ta karon og ipuli sa iyang gugma. Batan-on. Hello mga batan-on, amen. Pagka at least ni ang mga ginikanan makatabang na tagtambag sa atong mga anak no. Pagka kana nga gugma nimo ron mao na na priority og dili nang Ginoo. Sultian ka nako, pwedeng ugma or unya. Or sunod adlaw magka-problema na kaana. Period. Unya text kay ko tinuod biya di ay pastor oy. Basta dili na si Lord ang priority. No? Nahimo man ang Dios kay napuli naman ang Ginoo nato diha. So kining gugma mga igsuon nga gikas Ginoo dili na siya mapugnan. Amen. Si Jesus gilubong
Unya gisuwayan og babag, gimasahan pa gani tong bato nga gibabag aron di na gyud siya mabanhaw. Pero mabanhaw magyud siya kay namatay man siya tungod sa iyang gugma nato. So dili gyud mapugnan ang gugma sa Ginoo nato mga igsoon. Mabasa nato na sa Song of Songs. Ang awit ni Solomon mga igsoon gahisgot siya mahitungod sa tinuod nga gugma. Nasa Songs of Songs. Asa na ni? Di na ko makatuod sa akong Bible. Ecclesiastes, sunod sa Ecclesiastes ang Song of Songs or awit ni Solomon. Makita nato diha mga igsuon nga kining gugma sa Ginoo dili gyud ni siya mapugnan. Graba, kana nga gugma grabe gyud kayo. Nga og binisayon pa na nato pag-ayo kana nga gugma grabe muugdaw gyud siya taman. Then sa Bisaya arong mas maklaro kayo basahon nato sa Bisaya. Kay parang makaingon ka nga pastor di na ni mapugnan ni nga gugma pero dili din na tinuod nga gugma. At least masabta na tog ayo unsa gyud ang tinuod nga gugma nga gihatag sa Ginoo mga igsoon. Na sa Songs of Songs. Layuam ning akong Bible oy. Chapter 4. Asa na? Ang awit ni Solomon, kining Song of Songs, awit ni siya sa iyang hinigugma nga ginganlan niya og Shulamite. Atong Shulamite. Tanan nga gihigugma ni Solomon mga igsuon, mga anak og mga prinsesa, mga royal og dugo, mga mahalon og dugo, mga anak og hari, anak prinsesa, mga anak sa mga hari. Pero usara gyoy pinaka gitagaan og ayog pagtagad nga hilabihan kaayong gihigugma pag-ayo ni Solomon mga igsuon. Walay lain kundili ang Shulamite woman. Usa ka anak sa mag-uuma. Nya, naitom na gani ni siya og ayaw mo nang ingon diha sa Solomon 1:6 sa tauna. Song of Songs, chapter 1 verse 6. Ayaw akog tamaya tungod lamang sa akong mga panit. Kay napaig man ako sa adlaw. Nasuko kanako ang akong mga igsuon. O gipatrabaho ako nila sa ilang parasan. So literally, dili siya kaliwat og mga sosyal nga kababayihan. Hinumduman nato nga si Solomon dunay 1,000 kabuok ni siya. 700 ang iyang asawa og 300 kabuok iyang puyo-puyo. Pero usara gyud ang pinaka the best anak niya kadtong kini siyang anak sa usa ka mag-uuma nga si the Shulamite woman. Dark pag yun daw ang iyang panit. Unya grabe iyang gi-explain ni og ayo mga igsuon nga dili gyud mapugnan ang gugma. Nga bisan pagani mga igsuon kon ang gugma kanang naang daghan kayo nga mubabag. Iyo sama sa kalayo nga nagsulti diha nga bisag unsa pa kadako ang baha, kadaghan ang tubig, dili gyud ni makapalong sa maong gugma. Now I tell you, si Lord, paminaw pa kayo, bisan pagbulog na sa baha ang imong mga binuhatan. Nga pwedeng mo patay sa gugmas Ginoo, dili gyud na makapalong o di gyud na makapugong sa gahom, sa gidakon, sa gugma sa Ginoo sa imong nga kinabuhi. I-play sa nato ni nga video og paminawan ni og ayo. Palihog ko, asa to si Charis? Palihog sa ko, asa si Charis? Palihog sa ko. So, i-play sa nato na nga video niya, paminawa og ayo. Usa ni siya kanang kasinatian sa usa ka tawo nga nangita og gugmas kalibutan. Guba ang iyang kinabuhi nga nangita siya pagyud og pwedeng mo band-aid, pwedeng mo fix, pwedeng mo ayo sa iyang kinabuhi. But atong masabtan pag-ayo nga wala gyoy lain nga maka-fix sa iyang kinabuhi, guba ang iyang kinabuhi, tungod sa iyang pagpangita, pagpangdakop o gugmas kalibutanon.
Wala niya nakaplagan ang gugma sa panimalay, wala niya nakaplagan ang gugma sa iyang isikatawo, o nangita siya gugma, kanunay laman siyang napasakitan. So duha ni siya, kining babae nga nagsulti dire, ikaw ni og akong nangita sa gugma sa kalibutan. Nangita sa gugma. Apan ang napala nimo puro pagpangaguba. Apan dunay gugma sa Dios kining laki dire nga magsulti. Naset na ba? Ayo. Palihog ang Okay, paminawa lang kay dili pud kayo maklaro ng ilang mga nawong diha mga kapatid. So muna nga kinahanglan nato na nga mapamalandungan pag-ayo. Wala pa? Dalawang pusong nagtatanong, ano ang tunay na kahulugan ng pag-ibig? Isa ibalik sa kanang madunggan pod sa gawas. Okay. Wala. Dili ma-connect. Sige, i-play lang. I-play lang. Paminawa lang mga igsuon. Kay pariha putaan ng naa sa gawas. Pakusgi. Kanang makadungog ng naa sa gawas. Humahampas ang mga pakpak ng mga ibong lumilipad sa asul na impapawid. Maora rong gikos guna. Namumulaklak. Di na ron pwedeng mas mukusog pa. At aking nakita, sa gitna ng madilim na paligid, dalawang pusong nagtatanong, ano ang tunay na kahulugan ng pag-ibig? Sige, ibalik sa. Paano ko ba makukuha ang pagmamahal Ibalik mo? sa. Pagmamahal na nais kong mata mo. Paminawa og ayo. Humahampas ang mga pakpak ng mga ibong lumilipad sa asul na impapawid. Sa ibabaw ng mga punong namumulaklak, sa lilim ng buwang nagmamasid. At aking nakita, sa gitna ng madilim na paligid, dalawang pusong nagtatanong, ano ang tunay na kahulugan ng pag-ibig? Paano ko ba makukuha ang pagmamahal mo? Pagmamahal na nais kong mata mo. Pagmamahal na hinahanap ng aking puso. Pagmamahal na magbubuo ng aking pagkatao. Ito ang sinabi sa akin ng mundo. Para tanggapin nila ako, dapat sabay ako sa uso. Mga damit ko dapat laging bago. Mga presyong umaabot ng libo-libo dahil ang suot mo, yan ang halaga mo. At kahit mga di ko kailangan, ay bibilhin ko pa din. Dahil lang gusto ko sa kanila ako'y maging in. Dapat ako'y matalino. Dapat walang bagsak o pasang-awa lang sa aking mga grado dahil walang silbi ang mga mahina ang ulo. At kahit masakit man isipin, ikakaya ka ng mismong magulang mo dahil tanggap ka lang nila pag may nagawa kang maganda. Ganito ba talaga ang pamilya? Si Itay ngayon ay may iba na at kaming magkakapatid sa bahay ay laging gera. Dagdag pa ng mundo, ako'y dapat may bisyo. Alak, droga, sigarilyo, hit-hit doon, hit-hit dito, nawawala pansamantala ang mga problema ko. Ito daw ang mga bagay na pag ginawa ko, pasok ako sa kanilang grupo. Sabi nila, ito ang mga bagay na pag ginawa ko ay sasaya ako. Pero bakit hanggang ngayon? Ramdam ko ang butas sa puso ko. Oo nga pala, naalala ko, sabi din nila, dapat ako'y may nobyo dahil siya ang magmamahal sa'yo. Pero tanong ko lang, mahal, bakit iniwan mo ko? Iniisip ko, saan ba ako nagkulang sa'yo? Lahat naman ay ibinigay ko. Buong buo na nalimutan ko magtira para sa sarili ko. Kaya ngayon, ako'y gulong-gulo. Ano nga ba talaga ang pag-ibig na totoo? Emosyonal kang nagtanong. Isang tanong
na maraming nagtangkang tumuklas. Iba't ibang lahi, iba't ibang siglo at iba't ibang oras. Tanong na hindi nagawang sagutin ng tatlong kulay pulang rosas katulad mo. Nais din nilang masumpungan ng sagot. Nais din nilang kumawala sa mapagpalalong rehas. Mula sa karamdamang isang patak ng tunay na pag-ibig lamang ang lunas. Minsan nang nasumpungan ang hatid mong ganda. Subalit, kahulugan mo'y tila naglaho na. Sabihan mong muli na di ako nag-iisa. Na di dapat mangamba. Na ang laban ay tapos na. Subalit, ang bawat hakbang ko'y puno ng pagdududa. Ang puso ko'y nangangamba. Nasaan ka? Muli kang magpakilala. Pinilit ko mawala sa mga payo mo kung kaya napahamak sa mga kilos ko. Nagpahatak ako sa gusto ng mundo, humintong makinig dyan sa tinig mo. Hinayaang manakawan, mainganyong muli, ng matamis na handog ng pananalapi. Ang pakipag-usap sa iyo'y kinatamaran. Ang paglilingkod ay kinasawaan. Napagod akong magselbi sa iyo dahil nalimutan ang dahilan kung bakit gagawin ko to. Ngunit di makayang tuluyang mapalayo. Maaari ko bang aminin na hindi ko kakayanin, na hindi ka nakasama sa aking lakbayin? Ayoko na makinig sa kasinungalingan na hindi kita kailangan dito sa aking buhay. Ngayon ako'y kulang at nais mabuo, hindi ng ibang bagay kundi ng iyong puso. Sakipin mo ako mula sa mga takot ko. Alam kong ikaw lang ang maghihinahon ng damdamin ko. Tinangkang humanap ng papalit sa iyo. Subalit nag-iwang bigo sa paghalili ng pwesto mo. Muli mong ipaintindi ang kasapatan mo nang di na maghanap ng iluluklok dito sa puso ko. Sa oras na to, hayaan mong magpakilala ako. Hindi ako ang iyong normal na romantiko. Hindi pulang rosas ang ibibigay ko, subalit hayaan mong ako'y magdilig. Ibidilig ko ay pulang mas malapot pa sa tubig, yun ang tunay na pag-ibig. Hindi tsokolate o hara ng himig. Hindi simpleng pagsundo o ordinaryong paghatid. Hindi kumusta o kumain ka na. Hindi simpleng pagkarga ng iyong mga gamit. Hindi ang oo mo ang aking ipipilit dahil maghihintay ako. At maghihintay akong magpakilala sa'yo. Uulitin ko. Magpapakilala ako. Ako ang tunay na pag-ibig. Hindi lang kita susunduin o ihahati dahil kasama mo ako sa bawat segundong pumipintig. Hindi lang ang iyong mga gamit. Hindi lang ang iyong mga gamit dahil kakargahin kita sa ang sulok man ng daigdig. Hindi simpleng kumusta o kumain ka na dahil nais kong marinig ang iyong himig at kung bakit nag-iikahos ang iyong tinig. Darating ako sa oras na ako'y iyong tawagan. Tirik man ang araw o malakas ang ulan, dumating man ang bagyo sa silangan, darating ako. Darating ako para pakalmahin ang mga bagyo mo kailanman. Kailanman huwag mong kakalimutan ng mga sasabihin ko. Kahit ang mga problema mo'y kasing lagi ng isang barko, tandaan mo, ako ang gumawa ng karagatang nilalangoy nito. Kung ang mga pagdadaanan mo'y kasing lagi ng isang bundok, tandaan mo, hinarap ko na ang bundok na magliligtas sa'yo. Tinila ang mga malalakas na hangin gumugulo sa isipan mo sa maingay na buhay. Sa mainit na kulay, oo. Narito ako, magpapakilala sa'yo. Rumagasama ng mga taong hindi nakakakita ng iyong tunay na halaga. Dumagsaman sila, hayaan mong mangutya sila, tawanan ka man nila. Para sa akin, ikay prinsipe at prinsesa. Ikaw ang pinakamainam kong likha. Dahilan kung bakit ang kalawa kay ginawa, mahalaga ka. Mahalaga ka sa mga mata ng isang tunay na nagmamahal. Hindi mo kailangan magpakabanal. Bago mo pa natutunang sundin ang magagandang asal, minahal na kita at patuloy akong magmamahal. Sa pagsuko mo ng buhay mo, ako'y kampyonatong itatanghal. Muli mong ibalik ang naghihingalo ko ng pag-ibig. Di na maagaw ng saya at kilig, maging karamdaman man o sakit, di ka na ipagpalit sa karangyaan. At tamis na mga bagay na pumapaligid dito sa aking puso'y nais pamanhik. Muli mong iparanas na ikaw ang lunas. Na nariyan ka lagi at hindi ka bumibitaw. Muli mong iparanas ang iyong pagmamahal. Ang puso ko'y naninikluhod sa iyong kabutihan. Sinubukan mang
Gumalaw sa sarili kong kalakasan, dunong ang pinairal sa nais kong makamtan. Huminto, lumayo, nagkulang ang tulad ko. Heto ka't di nagbago sa panunuyo mo. Walang kailangang patunayan upang mahalin mo. Ilalahad ko ang mga plano ko sa buhay mo. Planong hindi mo pa nakikita. Lugar na hindi mo pa napupuntahan at ligayang hindi mo pa nararanasan. Planong magsasalba sa magulo mong musika. Planong mag-aatid sa'yo sa kabilang banda. Planong magpapatuloy kahit madapa ka pa. Planong magtatayo sa'yo kapag pagod ka na. Hawakan mo ang mga kamay ko. Hayaan mong dalhin kita sa dulo. Hayaan mong ako ang umupo sa manubela ng buhay mo. Ito ay mga pangakong hindi lamang sinabi sa dumaraang hangin. Hindi lang ito mga pangakong pinako sa sugatan mong damdamin. Ito ay mga pangakong inalatag kong hangarin. Sa pagpunta mo pa lamang sa lugar na to, nakita na kita mula sa malayo. Bawat paghakbang mo'y paglukso sa puso kong panalo. Umaawit, kumakanta sa totoong ritmo, sumasayaw sa totoong tono. Kahit pawisan ka pa sa iyong kinalalagyan. Kahit mainit sa labas, ang mahalaga, narito ka na. Narito ka na at sisimulan ko na ang mga plano ko para sa buhay mo. Planong makasama ka magpakailanman. Ibigin ka ng walang hanggan. Ilipad ka sa alapaap ng tunay kong nararamdaman. Tama na ang mga seldang nagkukulong sa'yo. Tama na ang mga rehas na nagpapalungkot sa puso mo. Handa akong pagalingin ang damdamin mong pagod na sa maingay na mundo. Para sa'yo. Para sa'yo, narito ako. O tapos na humampas ang mga pakpak ng mga ibong lumilipad sa asul na himpapawid. Nagtakip siling sa ibabaw ng mga puno, sa lilim ng buwang nagmamasid. At napagmasdan nila na naroon ako kasama mo sa madilim mong paligid. At sa paligid na yon, aking narinig kahulugan ng tunay na pag-ibig. Pag-ibig na hinahanap ko sa iba. Pag-ibig na hinahabol-habol ka. Pag-ibig na ako'y tanggap. Pag-ibig na ikaw ang lahat-lahat. Pag-ibig na nagpapatawad. Pag-ibig na anak sa'yo ang tawag. Pag-ibig na naiintindihan ako. Pag-ibig na nagkatawang tao. Pag-ibig na kumumpleto ng mundo ko. Pag-ibig na iririgalo pati langit para sa'yo. Pag-ibig na binubuhay ako. Pag-ibig. Pag-ibig na namatay para sa'yo. Palakpakan na to ang Ginoo, mga igsoon. Akong gihangyo ang music team, arita sa likod. So, sorry, chapter 8, di ito. Song of Songs chapter 8, verse 6 to 7, ingon siya. Ako ragayod ang higugmaa ug ako ragayod ang gaksa. Ang gugma sama kagamhanan sa kamatayon ug ang kainit sa maong pagbati sama sa lubnganan. Musilaob kini daw kalayo ug ang kapintas niini muog daw sa bisan unsa. Sa verse 17 ingon siya, dili kini mapalong bisag unsa kadaghan sa tubig nga ibubo niini. Bisan pagbulog sa baha o kun may tawong mopalit o gugma pinaagi sa salapi. Mangyamid lamang or mga yamid lamang ang iyang madawat. Hinaot nga nasabtan nato pag-ayo mga igsoon nga kung sa atong panimalay, dili ta maka-feel sa gugma. Or bisan din hina sa church, di nakaka-feel o gugma ni pastor. Di nakaka-feel o gugma sa imong isig katao. Batinaot masabtan nimo ni pag-ayo nga bisan pag-unsa ka dako nga tubig, dili nga makapalong sa paghigugma sa Ginoo diha nimo. Hinaot masabtan ni Mugayo nga ang 15 verse 13 sa John.
Ang tinuod nga gugma mao nga gihatag sa Ginoo ang iyang kinabuhi. Tungod og alang sa iyang gugma diha nimo. And I tell you, guba man ka, feel nimo murag wala na kay silbi. Si Lord kaya kaniyang i-fix. And ang uban magtan-aw nimong murag kag balde nga buak, wa nay gamit. Nay pamaagi si Lord. Sama sa iyang gugma tahion niya ang maong balde nga buak, butangan niya gyuta tamnan og tanom. Or sama ka sa tubig nga hinugas, hugaw na kayo. Iglalabay na. Mo imong gibati sa imong kagalingan, but listen. Gamiton ka ni Lord. Ibubo ka sa tanom, tambo kayo ang tanom. Bisag sa unsang paagi tungod sa gugmas Ginoo iyatang mapuslan. Amen? Manindog ta mga igsoon, atong awiton ang gugmas sa Ginoo. Hallelujah. May gugmaon ang Diyos. Ipataas ang kamot mga igsoon at ipataas ang atong mga kamot. Ang gugma niya lumpas kadagatan. Nadungog na to ang spoken poetry karon. Kung ang imong nahimong sala, samas mga barko, ang Dios maoy naghimo sa kadagatan nga gilangoy ani nga mga barko. Mas habog ang gugma, mas lawom ug mas lapad ang gugma sa Dios kaysa sa mga butang nga imong nahimo. Ina siya mahigugmaon ka sa kinabuhi ko Ginoo. Hallelujah. Maun ka sa kinabuhi ko, wala gayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluluyon ug mapasayloon ka, walay sama kanimo. Mahigugmaon ka sa kinabuhi ko, wala gayo'y makalabaw sa mga pagpanggap mo. Ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluluyon ug mapasayloon ka, walay sama kanimo. Ang gugma mo taas pa sa kalangitan, ang gugma mo lawom pa sa kadagatan, ang gugma mo kusog pa sa kahanginan. Ang gugma mo kanako, O Diyos, kahibulungan. Sa makausap pa, mahigugmaon ka sa kinabuhi ko, wala kayo'y makalabaw sa mga pagpangga mo. Ang tanan gihatag mo para sa kaluwasan ko. Maluluyon ug mapasayloon ka, walay sama kanimo. Ang gugma mo lawom pa sa kadagatan, ang gugma mo taas pa sa kalangitan, ang gugma mo usog pa sa kahanginan. Ang gugma mo kanako, O Diyos, kahibulungan. Nining taknaa kitang tanan magampo mga igsoon. Let's pray. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, salamat kaayo Lord sa imong paghigugma kanako sa akong pamilya. Salamat sa imong paghigugma, O Diyos, sa tanan nga mga kabanayan, sa tanan nga mga pamilya. Salamat sa imong paghigugma, Ginoo, nga tungod niini gipadala nimo ang imong bugtong anak, nga nag-antos dito sa cross,
nga maghinlo o maghugas sa ako mga kasaypanan, Ginoo. And o Lord, tabangi ako, o tabangi kaming tanan, o Diyos, na makahimo kami, o Ginoo, in return, nga ang among gugma, diha kanimo mapakita, usab na mo, pinaagi sa imong nga grasya. O Lord God, sa iyon lang kaayo namo, ang paghimo kanimo, mga butang nga makapasakit, diha nimo, Ginoo, mahimong kapandulan sa among isig katao. Kanunay namong napadaplin ang tinuod nga gugma. Kanunay namong Ginoo nga nasa likway. Ang tinuod nga gugma nga imong ipakita kanamo. Napaliwala na namo ang imong kamatayon, ang grabing kasakitan imong giantos. Nabaliwala na namo, Ginoo, ang imong pagpaubos nga nianhi kaaron kami mahinluan. Amo dayon, dali lang kayo namo nga mabaylo ang mga priority ani nga kinabuhi. Lord, nakita nimo nga ang among mga kasing-kasing, ang among gugma kanimo bugnaw na kayo. E nangita mi og pwedeng ipuli. Bisan guba na kayo ang among kinabuhi, dili mi muduol kanimo. Nangita gyapon kami og someone nga mo fix sa among mga kinabuhi. Lord Jesus, kauban, Ginoo, sa imong mga katawhan. Kaning mao nga adlaw, o Diyos, magasugod, Ginoo, na imong ipabati ang imong gugma sa sulod sa among mga panimalay. Ang gugma sa mga ginikanan ngadto sa mga anak, ang gugma sa mga anak ngadto sa ginikanan. Ang among nga gugma diha kanimo, Ginoo. Salamat, O Lord, nga bisan pa og unsa ang bulog sa baha, bisag unsa kadaghan o kadako sa tubig, dili mapalong ang kalayo nga naghatag og kainit sa imong paghigugma diri kanamo, Ginoo. Thank you, Lord, nga bisan pa sa makadaghang panahon nga dili na may faithful sa imuha, nga dili may matinud-anon sa imuha, ikaw, O Dios, nagpabilin nga matinud-anon sa among mga kinabuhi. Salamat kayo, Ginoo. Even today, O God, sa among pagsimba o paghalad, I pray nga this church and all the Christian churches, O Lord, magagmay man or madagko nga mga congregation, ako nagaampo, O God, nga ang among iselebrar ang imo nga gugma, o dili ang demonic nga gugma nga giselebrar karong pitsaha, karong bulana, Ginoo. O Lord, we know nga niining demonic nga gugma or demonic nga mga practice nga gitudlo, Ginoo, sa mga nanglabay pang kapanahunan. Daghan kayong kinabuhi sa mga kabatanunan ani nga nangaguba. Daghan mga kaugmaon nga nangaguba, Ginoo. We pray nga motunhay ang imong tinuod nga gugma diri namo. We pray nga motunhay, Ginoo, ang tinuod nimo nga pagpasaylo kanamo. We pray nga ang imong nga gugma magtilaab sa among mga kinabuhi. Bisan pa gani ani nga church, Lord, ikaw ang pangulo ani. Lord, daghan kaayo kami nga nag-expect sa gugma sa usag-usa. Pero amo makita nga kami failure, kaming tanan og walay mapili. Og amo lamang gyud nga nasayran nga ang imo lamang nga gugma may dili mapakyas, Ginoo. Sama kang Jacob, giatag niya ang iyang kinabuhi ngadto kang Rachel, and for 7 days, 7 years, and 14 years, gibaliwala niya ang paghuwat, ang paghago tungod sa iyang nga gugma. Kami usab, tabangi kami, O Dios, nga bisag unsay mga kakulian sa kinabuhi, unsay problema, taas nga mga katuigan, samtang maghuwat minimo, ibaliwala namo ang tanang pagsulay, mga balatian, problema, kawaladon. Mapatunhay lang namo ang among paghigugma diha nimo, tungod kay ang imong paghigugma diri namo walay pagkapakyas, Ginoo. Lord, ako nang gisalig o gitugyan nimo ang kinabuhi o ang kaugmaon sa mga batanon, ang ilang mga desisyon, Ginoo. Ikaw na'y maghatag og katin-awat, ikaw na'y maghatag sa unsay angayan, Ginoo, nga himuon nga mga desisyon. Today, among gipasalamatan nga kami nakaabot dinhi kauban ng among mga kaanakan o mga kabataan, o kaming tanan, O Dios, mabuhi pinaagi sa imo nga gugma.
Sa among panagtapos og pamauli Ginoo, ikaw lamang mahimaya, mapasidunggan og mabayaw, magkinaunsa man ang kinabuhi. I-celebrate namo ang imong gugma nga nagpakamatay ka tungod og alang kanamo. Gibalik namo nimo Amahan ang dungog, himaya, pagsimba, pagdayeg ug ang gugma o Dios tungod kay ang imo ang gahom, imo ang kusog ug imo ang kadungganan, imo ang tanan. Dawata kini o among langit nun nga Amahan, pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon, Amen and Amen.